Dota ay. Pero look. Bangun. Sira. Kenapa? Sira. Ikaw, Gat Vlog. Sagutin mo na yung hamon ni Angkas Mas TV para malaman na yung sino yung Adi, kumoto ang magaling. palag na. Talawan ang dako. Anas Gaat Vlog, puti, nag-itlog. Gaat Vlog. Laban natin. Namandam lang ka. Natagal tayo na lang sa luna. Gihakit ka, kung tinuod ka nga isog, dapat musukol ka na ako, Gaat Vlog, ha? Kung isog ka, dapat musukol ka na ako, di ka sige kag ngat-ngat ni Boy Bagsik, puro ra ka Boy Bagsik. Usa man, naibog ka ni Boy Bagsik, ha? Kung tunga ka, karon dire. Karon, ako na magsighagit nimo. Kabalo ko nga di ka musukol, kay talawan kang dako. Pero kung musukol ka, maayo, ha? Wala ko Gaat Vlog, kay wala mo kahambog, buha ka. Tudluan natin kag leksyon ba to ka burit nimo nga nakadikit lang ka ni Boy Tapang perti na nimong burita. Tagaan natin kag leksyon, ha? Musukol ka na ako ba nga ka, ha? Unta musukol ka. Shout out ni Julie. Magkuhan sa ako ba? Shout out sa mga nga hintanaw ka ron. Na imong kaburit nimo, di gini na ako malintan hanto dili ko maka kani akong kumo di ni katubas imong naong buang ha. Kanang imong ipon di na matangtangan, di ni malawala ni akong kalagot, di ni sa ingon nga hype lang ug unsa. Mao na gini, resulta na ni. Ako tarong ko Gaat Vlog. Di ko hambugiro, dili ko garaon nga pagkatao, pero sungod sa imong gibuhat, nainani ko, ikaw may nakapainani nako. Mo na timan ni Gaat Vlog. Buisit kang dako, ha? Hambugiro na kay kasingatanan, di pa kasikat, nakadikit lang ka ni Boy Tapang, di na ka matarong og pangutana, ha? Gaat Vlog, ganahan ka mo tilaw ari. Ganahan ka mo tilaw ari. Ganahan mo, ha? Ano ka sa liyo ako, mo na timan ni Gaat Sa Vlog. ulan diri sa mga, ga-practice ka po mi, wala eh. Tanawa. Di sa gabal sa What's out? Ikaw karon ha. Ikaw may Gaat Vlog karon ha. Ikaw magra-gara kag ikaw mag-Gaat Vlog nako. Mo tikang Gaat Vlog. Agsuot ang hidger. Suotan ang hidger. Ikaw Gaat Vlog ha, partidahan pati ka. Ako wala hidger, ikaw na hidger. Suotan ang hidger. Suotan ang gloves mo. Shit. Galagot ko ha, galagot ko. Magboy na sige. Ito Gaat Vlog, mo ni timan Gaat Vlog sa oras nakita ni may king pintro. Makita nimo ang pa nimo nakitaan ha. Mo ni timan Gaat Vlog. Kita ka karon sa imong pangita, ha? Saot sa miguan. Kung magara-gara dapat tinuod ganagi ikaw buga, ha? Pop out. Okay, pull up yun.
Kumuhan ko na Go tayo. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ba? Ulit tumbo. Tayo tumbo. Parapon tayo. Huwag kumuha ba? Ito yung agi. Yung macho rin, bago buwigo. Kita kato gaat vlog. Dili na trasay nga mo. Pinatyan dili. Monay. Pandami gaat vlog. Kung kita'y magabot. Malukom yan mo gagalan di bukring. Ha? Mga chill lang. Nagibigyan mo po. Balso. Pero look. Oh, bangun tuh. Sira. Kenapa? Sira. Pwede manigat vlog. Friendly sparring rato namo ha. Friendly sparring rato. Ikaw pohon gat vlog. Munay pa ang dami ka na mong lihok nga anali mo. Tanaw na itong masalir na. Munay
Pandami Gaat Vlog. Kani akong kumo ngawa pa nimo na sugat eh. Timan niya ha. Oh, shut up Timan niya. Shut up mo na akong gihimong Gaat Vlog karon. Pasensya kay ko. Tol kay vlogot to nang bugirong dako. Ikaw Gaat Vlog. Bisikan ni imong kay sparring. Ambot lang ka nimo kanang imong ana-ana nimo musalir ba na. Putang ina ka. Ikaw ah. Gaat Vlog, ayaw palabi o huwag kang masyadong mayabang. Kasi hindi mo alam yung nakadikit lang na siya ni Boy Tapang good. Pati nang bugiro kayo. Inani ni siyang itabuago. Muna nga naglagot ko na niya. Kini si Gaat Vlog si Hambaw. Moto ta Sunday man ron, moto namin dito sa ilaha. Kay manulong ni sparring. Pero wa may idea kung unsang oras sa buntag or hapon ba na magsugod ang boxing ilang Boy Tapang kay dagan lay kuno kay manulong dito nga mga small YouTuber po ba. So kami nangyawat unta mi nga makaadto mi dito sa ilaha para po na may nalang unta ba makakulab ta ni Boy Tapang kay pero sa halos kita tanan nga mga small YouTuber nang ambisyon kita nga makakulab ta ni Boy Tapang. Inani ning gibuhat niya. Gisugod ako na si Hambaw og pa chat niya nga. Naging na ako ana si Gaat na si Hambaw na. Alas 5 or alas 6 daw mi madto anak ko dol. Murag sayo ra magkaya na dol ug kita mamahaw mapasmo ta ani. So pangutanan na lang sila dito. Ug unsa kang orasa sila magsugod dito? Basin dai makapamilaw sila buntag ba or hapon. Kani putang ina nga Gaat Vlog unsa bi gi-reply niya nako nga ina na siya nga dili ni event nga kamoy magbuot sa inyong time nga tubangon mo dayon ni Boy Tapang. Bogo rin dako ni Boy Tapang si Kwan si Gaat Vlog ha. Mo ni galagot mo ni tawhanan eh. Mugiro ni dako. Makita ka atong kumo ng gawas-awas mo na tanawa. Kanang imong style nga ana nimo, ha? Ari sa mo ay way si bugay way atrasay kinana na kadaka ang ring among isparingan, ha? Buwang gahap. ikaw, Gaat Vlog. Sagutin mo na yung hamon ni Angkas Mas TV para malaman na yung sino yung Di tumoto ang magaling. balag na talawan ang dako. Anas Gaat Vlog puti nagitlog. Sige rinig panghagit ni Boy Bagsik eh. Dili na siya pansino ni Boy Bagsik. Kaya walay makuha si Boy Bagsik ana niya banga kay nang dako. Walay makuha si Boy Bagsik ana kisa tayo makakuha. Ugal ako naglagot, hindi ko na ginuto ng buwang eh. Ni sikat lang na. Awa pa na siya ni sikat. Nakadikit na nagsikat. Nakakulap ni Boy Tapang. Halos-halos na ng video niya na si Boy Tapang. Dagana na sa Diyos. Pero dili na tungod ni mo. Ha? Tungod na ni Idol Boy Tapang mo ikaw ay pag hinangol. Bugiro kong dako. Shout out ninyo sa mga supporters ni Gaat Vlog. Ipaabot ni niya. Kani, mutilaw siya ani. Karong dako kasuway. Hype na inani di na yung hype nga atik-atik nga papansin eh. Tininood niya ako ah. Oras nga mag-abot ng Gaat Vlog. Speak ng daan, pagpataod na ng daan og marpil anang ipon mo sa tubang. Tantangon yun ako na buhanga ka. Mo ni timan eh.